Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkadungog sa mga Pariseo nga ang mga Saduceo gilupig ni Hesus sa katarungan, nagpanon sila sa pagduol kaniya, ug unya usa kanila nga magtutudlo sa balaod misulay pagbitik kaniya pinaagig pangutana. Magtutudlo, nangutana siya, "Unsa man ang labing dakong sugo sa balaod?" Si Jesus mitubag, "Higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong hunahuna. Kini ang labing dako ug ang labing importanteng sugo. Ang ikaduha nga labing importanteng sugo sama sa una: Higugmaa ang imong isigkatawo ingon sa imong kaugalingon. Nagsukad niining duha ka sugo ang tibuok balaod ni Moises ug ang mga pagtulun-an sa mga propeta." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining pangutana sa mga Pariseo ug sa mga magtutudlo sa balaod, kuan ni siya, gitawag ni siya og legal nga pangutana, legal issue niya. Hibaw biyata ng legal og ato ng supakon, mapriso ba yata, no? Ansa man, di ta mapriso o mapriso? Priso, multa pa gyud na. Pero ang tubag ni Hesus, nihisgot siyag balaod nga gikinahanglan sa legal o sa moral nga balaod, kay kaning moral nga balaod dili man ni siya makapapriso, makapaimpierno. Ang kaning legal makapapriso, pero not necessarily makapaimpierno na. Pero kaning moral dili gid ni makapapriso pero makapa-impierno. Amo na nihisgot si Jesus nga applicable sa moral o sa legal ang balaod sa paghigugma. Mao gyud kuno ni ang kinadak-ang balaod, kay kung maghigugmaay na ta, masulbad ang legal problems, masulbad sad ang moral problems. Gilingi ay mong tupad ina, sige mo higugmaay ron sa inyong balay. Ingna ko, no? Masulbad gina legal o moral nga mga problema. Example, unsa may moral problem? Kanang pagpangabit, pananglitan pagpangabit, immoral man na. Kung ang nangabit musugod naghigugma according to Jesus standard, mawa gid ang iyang kabit. Nga naman natanawa ha, higugmaa ang Dios sa tibuok mong hunahuna, kasing-kasing og sa tungo sa dire kalag. Nya kung nahigugma na ka ana, makahunahuna gyud ka nga wa man ni gitugot sa Ginoo ang pagpangabit. Muundang gyud ka kung tumano na natong sugua, di ba? Uy, tubag. O di sulbad ng moral. Nya unsa man sa illegal? Pwede man ka ikiha og bigamy. Oh, mapriso man ka na, multa pa gyud ka. Nya karon kay niingon man sad, higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon, maghunahuna man ka, pastila ng akong asawa or ang akong bana. Ako ra ba sa ning isig katawo? Naguol gyud to ron. Nya masuko pa gyud to. Nakapasuko ko niya, hunongon ko ning buhata. Oh, di sulbad sang legal. Kinsa pa may mukihan nimog bigamy nga tuwa na makagapunay gako sa imong asawa nga legal or sa imong bana nga legal. Awa mo kakuha na nga. Gahapon nahimo ang atong public consultation, tong hearing niya. Salamat tas Ginoo nga maayo kaayo ang atong pag resulta ato kay nakita nako nga naghigugmaay ta dinhi ang mga taga munisipyo, mga legal offices didto or officers nya, dinhi sad ang atong mga taga barangay, labi na sa atong San Vicente ug sa Santa Cruz, o ang ubay-ubay gyud nga katawhan diri. Naghisgutay ta didto, niabot og mga hapit 3 ka oras ang atong gikas pagpangabot hangtod sa paghisgot-hisgot. Nindot kaayo ang outcome kay ang na-come up nga mga decisions pulos gyud kaayuhan sa katawhan, dili lang sa personal, kaayuhan sa simbahan, kaayuhan sa barangay, kaayuhan sa kaning atong panggobyerno diri, LGU. Mo nang na-approve ang atong niatong public hearing, na-aprobahan nga maghimo ta og dako nga columbarium or columbary dinhi sa atong parokya niya. Hinuon giklaro sad to nga first step pa lang to, anaa pay daghan nga mga i-procure nga mga permits o documents nga mo approve ni anang maong kuan. Murag na nahuman na ba ang unang lakang. Mao man nang niingon sila sa panultihon, "A journey of million mile or thousand miles begins at the first step." Ah, na human na atong first step naman, ato ning i-proceed. Proceed ta. Ah, proceed ta. Daghan namang interested sa columbary kay matod pa sa kisa to si Ma'am Auser sa ting karpintero ba to? Ah, katong diha aniingon siya, ah, murag dali ra gyud ning i-approve ning columbary kay residential area man ni dinhi. So wa gyud conflict kay kanang columbary, residence man as mga patay. So pwede ra gyud nag-itipon sa residence mga buhi. Ayan, pasabot nga ang columbary, ang ibutang diha dili na kadtong lawas kung dili kuan na na wa na residue, bukog or kadtong abo. Unya pwede na na siya gyud ma di kayo questionable in relation to health and environment. Pero mao lagi moagi pagid ta. Nindot kayo. So mahuman na siya ug ma-approve na na, magamit nato sa pagbayad niining atong yuta nga gi desire nga maangkon. Makapahimo pag kita dinhi posible og kaning 5 meter nga gilapdon sa kalsada nga tawgon na natog barangay road nga molibot na gikan diri sa main road ngadto libot nga na sa interior, abot pa ngadto Sasing nya balik nga ri. 5 meter ang atong gipangandoy ana. So nindot na na kayo nya, makatabang pagyud sa pag paluag sa kanang atong minteryo kay di na daghan kay dito magsigig punsisok, duaw na mga buko kay pwede naman sila ari diri mo duaw sa ilang mga lubong. So muna makapaluag sa dihas bahak panahon lagi sa adlaw sa minatay. Daghan pagitag matabangan, labi na mga parokya, mga kabos, ug labaw sa tanan mao'y atong gamiton gyud sa pagtukod unya ni anang nagpadayon na rog tukod, pagkumpleto pagtukod di anang Divine Mercy nga sa Archdiocesan Shrine diha sa Garing Consolacion. Dako kayo na siya nga project nya, matubag na pinaagi nining atong proyekto karon. Gugma ang naghari nya. Kining atong pagbutang og gate aning kilid, ubay-ubay magid aning mga nagsigig kana ganing murag ni question ba kay legal man ni siya. Giklaro ni Engineer Odtuhan nga di gyud pwedeng alihan ang agianan. Naay balaod ana, bisag wala pa na gidonate sa barangay or sa syudad, basta public na na siya nga agianan, atong alihan, makiha gid ta sa to, mapriso tag one year ang nangural og penaltihan og 5,000. Pero nakita sad ni Engineer Otuhan nga wa ta diha mubutang og gate nga wa say agianan ang publiko. Pulos na ay agianan diha og dire nya, mubo ra sad kaayo, wa pa gyud masakripisyo nga mga balay kining atong gibutang nga gate nya. Ang ug ato pa gyung sundan ang argumento, ang mga tao makaagi ra gyapon gikan sa buntag hangtod sa pinakagabi. Unya pun-an pa ginatong argumento, wala na butangi diha og padlock, dili na koral, maablihan ra gyud anytime kung gikinahanglan gyud nga mosulod. So sa ato pa, gugma gihapon ang atong gibasihan nga before ka mo butang dinhi og gate nga ang purpose sad ana nga dili ta madisturbo panahos misa. Dako sad kay na siya nga factor natong mga Katoliko. Nakita gihapon na sa atong local government nga mga officers, dako kayo ikatabang nga dili ta madisturbo panahon sa misa. Yan na, sikit ko kay na diha nya, gibuhatan ginatog agianan nga lapad pa gyud, unya daghan pa yung ang pabor ba. Ang isyu na lang gamay kari na lang diri sa Luyo sa may barangay kay nipiit man og nahisgutan sa to. Mayon tag maghigugmaay sad na sila diha aron masulbad po ng kapiit diha. Gugma ra sad gyapoy gikinahanglan, dili gihapon ang pagpangisog tungod kay naay sentimento, tungod kay legal o unsa pa diha. Gugma gyud ana. So kanindot ana, ako lang ning gihisgutan aron mo masayod nga kini ang gugma mohimo nig nindot kaayo nga mga kalambuan. Pero kining atong pagsigig away, kining atong pagsigig pamugos aning unsay legal, makagumba, makaguba gini og relasyon. Sama gud anang utang. Anang utang, moingon Ginoo, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. No, ana. Unsa may nindot diha? Di gyud maguba inyong mga naong. Way magubang naong eh. Way mga usab nga agianan kana ba, kakita nimo sa maningilay ba, simang taon ang katong gipaninglan, mga usab ang agianan, mga guba ang naong ug imo ginang ipamugos, pero sunda kay out of love di ka maningil. Nawa di ba, bisag asa mo magkita, malipayon kay mo, magpadugang pa to na dugangan sa nimo, o di perti lipayan ang resulta, kalipay. Ah, di na magsige tag hisgot ani nga nganong gibutang nga gate diha nya, mura na gitag mangisog og maayo, pero wa na to tan-awa ang mga tao makaagi gihapon. Wa na to tan-awa pagkadako sa agianan sa sakyanan nga di gyud mo matter bisan lang gani tingalig one minute ang diferensya kung anhi ka moagi. Gamay ra jud kayo sakripisyo. Adi man gina sakripisyo kay biyahe magani tag ngadto sa norte, sa south, perting lagyo, ah, kana pa ba dihang pila ra gina ka metros. Pero ato ginang ipamugos ang legal, mura ba, mura ginag tunok. Guba gyud imong naong, guba pang imong kasing-kasing, guba pa gyud ang relasyon. Ah, na gahapon indot kayo. Kay human sa mga pipila ka mga questions, ato sa napahayag, doon na nagyoy opinion nga sakto. Pwede ta makapadayon diha sa atong pagbutang og gate, nagkasinabot na ta ana, no? Naot unta nga ato ginang butang nga gugma. Kay di butang nga gugma, magsigir ginag balik-balik. Mao na ang inyong mga relasyon sa pamilya. Kanang relasyon sa pamilya ba, kanang magsige kag hisgot bitaw sa niagi. Awa, di ba? Abot ginang kaguba inyong relasyon. Kana hisgot di gid ba katong humanagot to ninyo gon. Moingon din ang usa, kano sige balik ano manam ta na. Ah, balik ko sa nimo hisgotan. Kana wa gyud kay gugma na. Pero ang naigugma na bisag balik-balikon pa na nimong buhat, bisan pag imo pa kong patyon, it cannot change my love for you. O, ana ra gyud kana. Ay ka na belingi ako na imong tupad. Ing na di na ka masuko, ilogon imo agianan. Ing na. Ing na kano. Lang, lipay kayo dito ang taga-Sasing compound kung madayon ning atong plano kay matod pa niya, niingon gani in taon tong ilang leader-leader diya, Brad Ely, ingon siya kung tinuod ng makasuhan din ng manira og agianan, kami gisiradaan nami dito. Wa lagi ni kaso, di ba? Kanang nagparking anang mga agianan, gisiradaan man na nilang agianan, wa lagi nikihara. Kana bang namarking niya, habulan pa gyud ang sakyanan diha sa gihimo na gyud bang garage ang agianan, gisiradaan man gyud na nila og atong hunahunahon kay ang usa ka way ila mang giangkon, di ila na nang gisiradaan, wa lagi nikiha diha. Nya public road pa gyud na. Ano, di na lang ta maghilas-hilas, no? Ako pa yung giingnan, di mo malipay nga ato ning gisira ang atong gibutang nga gate diri nga tao na lay makaagi? Kanang mga bata diha sa Simeon, inig pamuhi ana, magdakpanay na ni anhi dinhi agi. Bisan pag magdakpanay sila, dili na sila mabanggaan og motor kay ang motor adto man agi ngadto. Mga bata dinhi lingaw kay ngari agi. Oh, mo na unang benepisyo, mga bata safety na, at least gikan diha padung diri di na mabanggaan ang mga bata. Kaysa una magsagol ang motor ug ang bata, peligro gyud, matapsingan. Hazard. Ikaduha, wa nay makasudsod diha labi na magabi aron magbuhat og dautan. Naa bay daghan din mga daotang elemento gapalibot nato. Kana diha potensyal kay ng lugar kay mingaw na ikagabi. Oh, may nang doon na tay gate kay rug naay tao diha mapasiplatan kani binuang na gini nganong nipugos og sulod. Di ba ma-check dayon nato? Dili kayo mamiligro ang atong palibot, nakatabang pud na diha sa security ug sa paghunong aning pugong-pugong aning mga bisyo nga himuon diha sa mga mingaw nga lugar. Nya di ta malipay ana? Ato pa ginang uting kayon. Kung nahigugma ta, malipay jud kay ta ana. Pero di ta mahigugma, ato ginang uting kayon. So hinaut unta gugma gyud atong kuanon. Nya inig abot nas panahon nga mo bunga na kining atong paghigugma ay kung madayon na ning atong mga proyektong gisgutan, makaingon kita, "Praise the Lord." Pagkanindot sa bunga sa among paghigugmaay. Pagkadako sa kalambuan nga nahitabo sa among kinabuhi dinhis San Vicente ug sa simbahan tungod sa among paghigugmaay. Nindot kayo, no? Ah, sige, manindog na ta kamong naghigugmaay.